Ikaupat na ron mga igsuon sa ato ang wali sa serye nga naguluhan og Filipos kalipay makaplagan sa atong paglakaw. So mao ni ang ikaupat nga bahin sa atong serye ug ang atong uluhan ani mga igsuon sa atong wali karon mao ni ang pagpaubos, no? Ang pagpaubos sumbanan sa Kristohanong pagkinabuhi, humility. Okay. So ato ni gikutlo mga igsuon sa basahon sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 1 ug 11. Unya ato ni siyang basahon dunganon ta nagbasa ning 11 ka bersikulo unya akong gihangyo ang tanan manindog ta mga igsuon. Agi og pagtahod og paghatag og pagtahod sa pulong sa Ginoo nga ato ang pagabasahon. Okay, sige atong basahon mga igsuon. Bersikulo 1 sa kapitulo 2 sa Filipos nagingon dinhi dungan ta. Busa kung aduna may pagdasig diha kang Kristo, kung aduna may pagkadinasig sa gugma, kung aduna may pakigambitay diha sa espiritu, kung aduna may pagbinati ay o pagkinaloy anay, hingpita ninyo ang akong kalipay pinaagi sa samang hunahuna ingon nga nagbaton og samang gugma, nga ana sa hingpit nga panagkauyon sa usa ka hunahuna. Ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa pinaagi sa kahakog o pagpagarbo sa kaugalingon. Apan diha sa pagpaubos, isipa ang uban nga labaw pang maayo kaysa inyong kaugalingon. Ginahanglan nga ang matag usa kanyo magtan-aw dili lamang sa iyang kaugalingon nga kaayuhan, kundili sa mga kaayuhan usab sa uban. Batuni kining hunaa diha kaninyo nga nabatunan ninyo diha kang Kristo Hesus. Nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, wala siya maghuna-huna nga ang pagkigtupong sa Dios usa ka butang nga huptan. Apan gihawas niya ang iyang kaugalingon diha sa kinaiya sa usa ka ulipon diha sa iyang pagkasama sa mga tao. O sa nakita diha sa tawhanon nga dagway, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Busa ang Dios mibayaw kaniya sa kahitasan ug gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan, aron nga diha sa ngalan ni Jesus ang tanang tawo muluhod dito sa langit, dinhi sa yuta ug ilawom sa yuta. ug ang tanan dila magsugid nga Ginoo si Jesucristo alang sa pagdaig sa Dios nga Amahan. Magampo ta mga igsoon. Dios nga Amahan, langit nun ka, balaan ka, gamhan ka nga Dios. Salamat Ginoo nga sa makausap pa imo na usab kaming gidala nining maong dapit aron sa pagtuon sa imong pulong. O kami Ginoo nagpasalamat ugad nga ikaw gayud ang Dios nga masaligan, ikaw ang Dios nga labing gamhanan ug mahigugmaon ug matinud-anon sa imong mga saad. Nini kapunon Ginoo, amo gituboy sa pagampo Lord God ang kinatibuk-an dinhi sa iglesia. Amo gituboy sa pagampo Ginoo Lord God nga ikaw Ginoo magpataliwala kanamo Ginoo God. Pinagi si mong balaang espiritu nga maghatag kanamo og kaalam aron makabaton kami kahibalo mahitungod sa imong mensahe nga mong ipadangat ning kapunon Ginoo sa matag usa. Salamat Lord nga ikaw gayud ang Dios nga magigugmaon. Salamat kami Ginoo nga wala gid ikaw mo pasagad kanamo, wala ka mo biya hangtod sa kangturan ikaw nagpabilin Ginoo God. Ug dinhi kapunon Ginoo among isalig kanimo ang tanan, ang buluhaton, ang imong pulong ug ngampo ako Ginoo God nga imo lamang akong gamiton isip tigpamaba Ginoo God sa imong balaang pulong ngadto sa imong katawhan. Gamita lamang kini imong alagad Ginoo God Lord alang sa kimayaan sa imong ngalan kini imong pagampo sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So mao to ang title sa ato ang wali karon, no? Pagpaubos mao ni sumbanan sa Kristohanong pagkinabuhi. So nganong nakuha man ni nato nga maong title mga igsuon. Tungod kay kun atong makita ang kinabuhi ni Kristo, sobra kaayo ang pagpaubos. Gani ang iyahang pagpaubos dili lang dinhi kutob sa yuta kundi hangtod pagayod sa iyahang kamatayon, iyang gidala ang maong kinaiya, ang maong pagdawat o iyang pagbuhat o paghimo sa maong pagpaubos. So,
Ang mga scholars mga igtuon nagtan-aw nining maong teksto nga usa ka Kristohanong panaghiusa. Panaghiusa naton tanan. Diin nagkalaom ang nagpalambo sa Kristohanong panguna-una og pagkinabuhi diha sa pagpaubos sa atong kaugalingon sama sa gibuhat ni Kristo. So mao na ang atong model mga igsuon sa atong gitawag nato sa English pag humility o sa Cebuano pagpaubos. Way lain ta nga atong makita nga maghatag kanato og example no sa pagpaubos way lain atong Ginoong Hesukristo. Usa kini ka paghatag kaniya og timailhan sa iyang dakong gugma diri sa katawhan sa kalibutan. Tungod kay bisan pa sa kamatayon wala niya tan-awa, wala siya mo hatag kanato og pagsupak kung unsa man kabubuton sa Dios nga mahan alang kaniya para kanato. So doon na tayo upat ka punto din makita nining maong mga bersikulo nga atong tun-an karon mga igsuon. Makita nato diha sa bersikulo 1 ug 2 ang ato ang punto diha ang panagkauyon una, no? Ang una ni makita dinhi atong pagkatukion karon mao ang panagkauyon. Ang ikaduha, ang mapaubsanon. O ang ikatulo, ang pagkamasinugtanon. O ang ikaupat, mao ang paggabayawon. No? Kining bersikulo 1, mga igsuon og 2, atong basahon, aron atong tan-awon, kung unsa gini ang bahin, unsa asa nga bahin nga diin, kinahanglan gud kita. Isip mga Kristohanon nga managkauyon sa atong tanan nga tinguha sa pagkinabuhi isip Kristohanon. Gingon dinhi sa Filipos 2:1 ug 2 nag-ingon dinhi nga busa, kung aduna may pagdasig diha kang Kristo, kung aduna may pagka-dinasig sa gugma, kung aduna may pakig-ambitay diha sa espiritu, kung aduna may pagbinatiay o pagkinaluy-anay, hingpita ninyo ang akong kalipay, pinaagi sa samang huna-huna, ingon nga nagbaton og samang gugma, nga naa sa hingpit nga panagkauyon sa usa ka huna-huna. Gisulat kini ni Pablo mga igsuon, gi-address niya sa mga katawhan, ilabi na gyud dito sa mga Pilipos nga Philippians, nga duna siya gihangyo, duna siya mahigalaon nga pag-awhag si Pablo nga pagtawag sa mga taga Filipos nga mga Kristohanon ngadto sa lugar diin sila makabaton og panagkauyon. Kay nakita ni Pablo nga adunay mga pagsumpaki sa mga unahan nga bersikulo nga atong masundan unya sa mga sumusunod nga wali nga dunay mga wala pagkauyon ang mga katawhan dinha sa Filipos. So kini pag-awhag ni Pablo nini nga nagkauyon kinahanglan magkauyon sa huna-huna. Og dili lamang sa huna-huna kundi ano nagoy gugma ang mga Kristohanon sa matag usa. Kay may hinungdanon kini mga igsuon kay kining maong panaghiusa excuse me, mahimo kining kamatuoran nga si Pablo nag-awhag kanato aron pagpaila nga kini nakinahanglan og gugma gayud sa matag usa. Kinahanglan gayon ang atong makita nga dili lang sama nini nga gugma kundi ang gugma gipasabot ni Pablo dinhi mao ang gugma nga puno sa pagmaya sa pagbuhat kun unsa ang pinakamaayo sa uban. Ning dapitan mga igsuon gi-emphasize gud ni Pablo nga dili sa ingon nga wala ta maghatag og bili sa atong kagwalingon. Apan gi pasabot ni Pablo dinhi nga atong hatagan og mas gibug-aton ang atong isig kaingon ug atong hatagan og sa atong pagtagad ang atong isig katawo atong mga kaigsunan labi na gyud dinhi sa atong iglesia nga labaw pa sa ato ang kagalingon. Kaya ang gibuhat ni Kristo mga igsuon sa akong gikaingon usa ka ehemplo nga diin iyang gikalimtan ang tanan. Iyang gikalimtan ang iyang pagkahari, iyang gikalimtan ang iyang pagkadiyos, minaog siya din sa yuta, nagpakamatay alang kanato. Ingon ni ana, kung atong tanawon sa Filipos 1:9, balik ko na to sa Kapitulo 1:9, nag-ingon din nga to sa Gis. Maoy akong pagampo nga unta. Ang inyong gugma, muawas pagayod uban sa kahibalo sa tanan pagpanabot. Aron kamo muuyon sa unsay labing maayo ug maputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Kristo.
Kung atong makita ning maong bersikulo mga igsoon, atong makita dinhi nga nag-ingon si Pablo ang iyang desire, ang iyang gipangandoy nga dili lang ordinaryo ang atong paghigugma sa atong mga igsoon, kundi iyang giingon dinhi nga unta inyo gugma muawas pagayud uban sa kahibalo. Doon na gini kahibalo mga igsoon, kay dili ni ingon nga naghimo lamang tani nga wala tay tumong og tuyo sa atong kinabuhi. Kundi pag-ingon ni Pablo nga muawas pagayud uban sa kahibalo ug sa tanang pagpanabot. Doon na tayo kahibalo, kinanglan, doon na po ta makasabot sa atong gibuhat. Makasabot nga mas mahinungdanon pa ang atong isig kaingon kaysa atong kaugalingon. Mas hataga na to og interest ang uban nga tao atong kaigsuunan labaw sa ato ang kaugalingon. Giingon usab din ni Pablo, ang nasabtan ni Pablo nga kining maong pagkahiusa, mao kini ang bunga mga igsuon sa atong nasabtan, sa atong nahibaluan, bunga sa dakong kamatuoran diha sa ebanghelyo nga gihatag kanato sa Dios. Ang pagsulti ni Pablo sa bersikulo 1-2 nagpahinumdom kanila o kanato nga bililhon ang mga hiyas isip mga pinili sa Dios. So kung natong gitan-aw atong ila nga atong kaugalingon nga kita pinili mga Kristohanon, nagpasabot kana mga igsuon nga kita pinili sa Dios. Kay ug wala pa ta pilia sa Dios, nasayod ako nga wa ta dinhi karon. Asa kat andapita, basig tuwa tagalangoy-langoy. May lang tubig atong langoyan, ang kuya og kayo atong langoyan, no? Mao na nga ang mga tao nga pinili sa Dios imo gyud makita din sa mga iglesia o giuna nila ang ilahang dili lang obligasyon kundi ang commitment nila ngadto ni Ginoong Hesus. Matod pa sa taga Colosas 3:12 ngadto 15 nag-ingon diri. Ingon nga kamo mga pinili sa Dios balaan o ginigugma. Isulob ninyo ang pagkamabination, pagkamaluluyon, pagkamapaubsanon, kaaghop ug pailob, magpinailubay sa usag-usa ug ang kunduna may mulo o mulo ang matag usa, batok sa usa, magpinasayloay ang usag-usa. Ingon nga ang Ginoo, nagpasaylo kaninyo, busa mausab kamo. Ug labaw nining tanan isulob ang gugma nga mao ang bugkos sa kahingpitan o paharia ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing nga ngadto niini kamo gitawag diha sa usa ka lawas o pagbasalamaton kamo. Grabe ang gisulti ni Pablo, ang pagdasig ni Pablo nga iyang gipakita nga angay gayud natong buhaton. Nagdasig si Pablo nga iyang papuy-on nga madagayaon ang kalinaw ni Kristo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Nga anaa gayud ang pulong sa Dios mag-uban kanato. Atong maamguhan nga kung unsa kita kadili angayan sa gugma sa Dios, ato kanang makita, ato nang maobserbahan ug ato gina siyang makita sa atong kinabuhi nga unsa kita kadili angayan sa gugma sa Dios. Apan unsa iyang gihimo, iya gyapon gihatag kanato ang iyang dakong gugma. Mao nato mabasa sa John 3:16. Pagingon nga tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri kanato. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak. O kinsa katong mutuo kaniya dili gayon malaglag. Hinoon makabaton o kinabuhi nga walay kamatayon. Hangtod sa kangturan. So ingon ni anak mga igsuon ang giingon gidasig sa Dios, ni Pablo diri kanato ingon man sa pulong sa Dios. Matag usa kanato labaw pa nga makasasala kaysa atong nahibaw-an. Kung nahibalo ta nga kita makasasala, maura nay atong nahibaw-an, pero ang Dios nasayod kung unsa gyud kita ka makasasala. Ang ato ray nahibaw-an ang kadang atong nakita sa ato ang kinabuhi. Ngano man tungod kay sa tanang higayon o kanunay kitang musupak sa Dios, masinupakon ta nga tao. Usa na ko anak, no? Nga naaga ni gyoy angay nga buhaton, hibalo ba mo igsuon nga ang mga butang nga di nato buhaton mao na sin of omission. Sala gyapon na siya. Nya nasay sala sa komisyon, nasay butang nga unta nga maayo nya wa nato buhata. Wala sa nato buhata. Sala gyapon na sa atong pananaw mga igsoon, gamay ra kay nang butanga apan kana bisan gamay siya naghatag kana og lama sa sala sa atong kinabuhi ngadto sa Dios, no?
So kung atong tanaw, si Pablo naghangyo sa mga taga-Filipos base sa ilang gipaambit nga kasinatian diha kang Kristo nga magbaton og samang huna-huna og sama nga gugma. Kung atong tanawon ang bersikulo 1 ug 2, si Pablo naghatag og mga pamaagi alang kanato nga magtotoo ni Ginoong Hesus, mga magpakita sa espirituhanong panaghiusa. Sa unsa man ang paagi gitudlo ni Pablo, adunay upat dinhi nga atong makita. Daghan man ang iyang gihatag pero upat ang atong mahatag. Una, kinahanglan nga managsama ang atong huna-huna. So kung kinahanglan ta og kalinaw ang atong commitment sa atong matag usa, ilabi na gyud sa atong pamilya, kinahanglan gyud managsama ang atong huna-huna. Usa ra gyud ang atong direksyon ngadto ra gyud sa kimayaan sa Ginoo. Kung doon naman tayo mga personal ato na mga igsuon, pero kung kita magkahiusa diha sa pagpangalagad sa Dios, ang atong huna-huna usa ra gyud ang atong direksyon ngadto ra gyud ni Ginoong Hesukristo. Unya managsama ang atong gugma. Managsama ang atong gugma sa Dios ug sa atong mga kaigsuonan. Kay maunay usa kasugo sa Dios nga higugmaon nato ang matag usa, higugmaon nato ang atong mga igsuon. Gani nagingon pa gani si Kristo nga higugmaa ang imong kaaway. Higugmaa ang imong silingan. Nya mga tarungan ang uban dili man nako silingan. Kay kaaway lagi, no? Dili na nako silingan, siguro may katarungan ako kay ikaw na pulong sa Dios, higugmaa ang imong love your neighbor. Pero wa ka kaiskapon mga igsoon kay ningon ang Dios higugmaa ang imong kaaway. Bisag asa pa na siya dapit, no? Unya kinahanglan man nagsama ang atong espiritu. Walay espiritu ni dagon nga magpabili ni maong iglesia tungod kay nga espiritu nga gihatag maong espiritu sa Dios sa matag usa kanato. Ug ang balaang espiritu nasayod ako mga igsuon nga sa dang gidawat ninyo si Ginoong Hesus, ang balaang espiritu ana nagpuyo sa inyong mga kasing-kasing. Dili na ninyo mapapahawa. O kinahanglan usab nga managsama ang atong katuyuan. Ang atong katuyuan mga igsuon dinhi sa pagpangalagad nato sa Dios, walay lain kundili ang kahimayaan sa atong Ginoo. Mao ginay pinakatumong og tuyo nganong niya ta dinhi ning kalibutan na. Mao nay atong tumong og tuyo nganong nangalagad ta sa Dios. Dili alang sa atong kaayuhan kundi alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Ang mahinungdanon nga anaa kay nining maong hiyas ang kalumo o kaluoy. Bisan pagdili ta magkasinabtanay. Tungod kay maunidalan mga igsuon nga kita magkayusa o atong kinabuhi, kinahanglan nga mupamatuod sa atong personal gayud nga kasinatian nga kasinatian uban sa atong manuluwas, uban ni Ginoong Hesus. Kung unsa may atong nasinati sa atong pagkakristohanon, kung unsa man ang atong nasinati sa atong pagpuyo ning kalibutan sa mga katuigan nga milabay sa atong kinabuhi, sa atong relasyon ngadto sa Ginoo, kinahanglan ato nang pamatud-an mga igsuon kay daghan pa ang mga katawhan kaigsuonan nga nakinahanglan sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay bisan pagani walay pulong mga gula sa imong baba, ang imo mismo nga kinabuhi usa ka living testimony nga naay Kristo sa imong kinabuhi. Mao na mga igsuon nga ang Dios daghan og pamaagi, ang ato lang ang atong availability. Kung magpagamit ta sa Dios, magpagamit ta mga igsuon, ayo pagpaabot nga moabot ang panahon nga di na kita magamit. Isip magtotoo mga igsuon, kinahanglan makatagamtam kita sa ingon kataas nga pribilehiyo. Sama ni ini nga nahiusa kita ni Kristo. Naghupay kita pinagi sa gugma, nakig-uban kita diha sa espiritu ug natagamtaman nato ang iyang kalumo ug kaluoy. Mao ni ang atong na sinati diha sa Dios. Matod pa ni Pablo sa Roma 15:5 ngadto sa 7 nag-ingon, ang Dios sa pailob ug pagdasig maghatag unta kaninyong tanan ug pagsinabtanay sa usa ug usa sumala kang Kristo Hesus. Aron diha sa hiniusa nga tingog magdungan kamo sa paghimaya sa Dios ug ang mahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa pagdinawatay kamo sa usag-usa ingon nga si Kristo midawat kaninyo alang sa himaya sa Dios.
So gipahinumduman kita ni Pablo, ni Apostol Pablo mga igsuon, nga kung unsa ang atong nasinati diha sa gugma ni Kristo sa iyang gihimo, diri ka nato ato usab ka nang ipakita sa atong mga kaigsuonan. Ang mga magtotoo o kita magtotoo ni Kristo kinahanglan gyud nga magkinabuhi nga nagkauyon o magkauyon ang atong espiritu diha sa panaghiusa samtang kita nagsunod ni Ginoong Hesus. Wala gyud yung pagsumpaki mga igsuon kay kuna aduna na gani ang pagsumpaki sa atong espiritu, aduna gayud ang kagubot ug kasamok. Makita sa ubang mga katawhan nga unta kay mga Kristohanon nagkahiusa, nagkayuuyon apan makita nila nga adunay naglambigit nga kasamok unsaon pa man nato unya pagtestimonyo sa kaayo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ang pinakadako nga katuyuan niini nga panaghiusa mao nga kini nagdala kini og kahimayaan ni Ginoong Hesus. Nagdala og kahimayaan ni Ginoong Hesus kini ang bugtong nga katuyuan sa matag usa nga Kristohanon sa tibuok iglesia. Mao ni atong tumong og tuyo kinatibukan nga mahimaya ang Dios. Sama sa ginikanan. Daghan man ginikanan dinhi, no? Nasay mga bata dinhi, umay kay naay mga bata, no? Sige paminaw mo ha. Sama sa mga ginikanan nga malipay nga makita ang mga anak nga nahigugma sa matag usa. Nga anunay maayo o manindot nga relasyon ang matag usa. Ingon usab ni ana mga igsuon ang mga sulugoon sa Dios. Ingon ni ana ang mga pastor nga malipay sila kung ang kongregasyon managsama og una-una magkinabuhi diha sa gugma ang matag usa. Mao nay kalipay namo mga igsuon nga dili gayud ikatumbas bisan pa sa among kinabuhi. Bisan pa sa kinabuhi sa uban nga mga pastor o mga teacher o preacher nga makita nila nga nagkahiusa kita diha sa pagigugma sa usag-usa diha alang ug alang ni Kristo. Ang paghiusa diha kang Kristo dili usa ka butang nga makabot. Kini usa ka butang nga angay ilhon. Balikon ako. Ang panaghiusa diha kang Kristo dili usa ka butang nga atong makabot. Kini usa ka butang nga ato gayud nga ilhon. No? So, ang ikaduha nato nga punto mga igsuon mao ni ang pagkamapaubsanon. Kay nagkauyon ang mga Kristohanon, matud pa ni Pablo nga kinahanglan magkauyon kita sa tanan nga aspeto sa atong ginabuhi. Dinhi ang ikaduha dinhi ang kinahanglan makita sa mga Kristohanon nga ang mga katawhan sa Dios mahimo silang makapaubsanon, no? Efeso 2:3-4 nag-ingon, ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa pinaagi sa kahakog og pagpagarbo sa kaugalingon apan diha sa pagpaubos. Diha sa pagpaubos isipa ang uban nga labaw pang maayo kaysa inyong kaugalingon. Kinahanglan nga ang matag usa kaninyo magtan-aw dili lamang sa iyang kaugalingon nga kayuhan kundi sa mga kayuhan usab sa uban. Sumao ni buhi nga pulong sa Dios nga gitudlo ni Pablo kanatong tanan. Unsay ang gingon, ayaw pagbuhat og bisag unsa pinaagi sa kahakog. Pinaagi sa pagpagarbo sa kaugalingon. Kinahanglan mga igsuon kita magpaubos diha sa gahom sa Dios. Haron kita usab magkinabuhi diha kung unsa man ang iyang desire, unsa may pangandoy sa kasing-kasing sa Dios sa iyang mga katawhan nga kita magkinabuhi diha sa pagpaubos ug alang sa mga katawhan. So kining usahay ang atong kinabuhi mga igsoon kusog kayo ta nga magunahon na kun unsay buhaton ug daghan tag buhaton makapuliki ta. Dili na ganit na makahuman kun unsa atong buhaton. Inumdumi mga igsoon kun mabisi na gani kayo ta kun magkapuliki ta sa mga buluhaton ang mawagtang ni ana ang atong panahon sa Dios. Dili ba tinuod na? Kung puno na gani kita sa trabaho, puno na kaya atong una-una, bisan nga atong una-una lang sa mga buot natong buhaton, sa atong gipangandoy, atong mga desire, mga damgo sa atong kinabuhi, mawagtang yun ang atong desire nga kita mga lagad sa Ginoo. Mao na nga importante usab, no? Gipadayon ni Pablo ang iyang pagigpulong bahin sa panaghiusa. Taliwala sa mga magtotoo sa atong gisgutan nga bersikulo ug iyang gipunting pag-ayo iyang gitudlo pag-ayo ang iyang giingon dinhi ang hakog nga ambisyon. Greedy ka, hakog ka.
Ang usay-usab na iyang gitagaan og importansya mao ang kanang kawang nga pagpasigarbo. Kanang walay pulos nga pagpasigarbo. Nga parehas nga hinungdan nga ang mga kakulangan sa pag-uyon sa atong mga kaigsuonan ni Kristo dili gayon makita sa atong kinabuhi tungod kay kita mag-iyahay naman ta ug unsay maayo natong buhaton. Ang pagkasakop nato ni Kristo mga igsuon usa ana ang makita ang panaghiusa ug ang atong pagkamapaubsanon. Matod pa sa Galacia 6:3 nag-ingon kay kun adunay maghuna-huna nga siya mahinungdanon bisan siya walay bili. Unsay giingon din ha? Siya naglimbong sa iyang kaugalingon. Mao na mga igsoon sa dili pa nato hukman ang atong kaugalingon, kung dili pa nato ipasigarbo ang atong kaugalingon, atong susihon kung angayan magayod kita nga mahimo nga mapasigarbo nini nga mahimo tang mahinungdanon. Apan kung atong tan-aw ng mga pagtulunan sa Dios nagihatag ni Hesus, hatagi o bili, labaw nga bili ang imong isig kaingon kaysa imong kaugalingon. So unsaon man nimo pag-ila sa imong kaugalingon nga labaw kanila? Kung imo nang buhaton nakasupak nakakununsa man ang sugo umandit sa Ginoo. Gingon ni kung tinuod nga gigugma ko ang Dios, ang akong kinaiya sa pagkamakanunayon paghakog makadawat sa iyang hampak sa kamatayon. Ang gipasabot nini mga igsuon sa usa ka author si Alexander Smiley nga kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios, ang atong kinaiya nga kanunay yun nga pagkahakog makadawat kinig katapusan pinaagi sa hampak sa kamatayon. Kung magpabilin tadya ni Kristo kini maong kinaiya nga mao ni magdala kanato og kaalautan kuhaon kini sa Dios. Kadtong nakaila sa Dios mapainubsanon o kadtong nakaila siya ilang kaugalingon dili magpasigarbo. Unsa may gipasabot niini? Kung kita nakaila ta sa Dios, dili yun nato mawala sa atong kaugalingon o sa atong kinabuhi nga kita magpaubsanon. Magpainubsanon. Ug ikaw nakaila ka o ako nakaila kita sa atong kaugalingon kay nahibalo man taon sa buhaton, dili usab ta magpasigarbo. No? Sa pagkatinuod kining nakapataas sa kaugalingon o kinaiya magpakita sa iyang kaugalingon nga nagtinguha og pag-una kini dili ni buhat nato. Dili ni buhat sa espiritu sa Dios kundi dili buhat ni sa espiritu sa atong kaaway. Nga kita mahimong mapahitas-on, nga kita mopalabaw ta sa atong isig kaingon. Mao nang gisulat kini ni Pablo mga igsoon yang gingon nga kini usa ka bahin sa makasasala nga kinaiya sa tawo. Mao ni ato usa ka bahin sa atong kinabuhi nga diin labaw ta, magpalabaw ta kanunay sa atong kinabuhi. Matod pa sa taga Galacia 5:19-21 nag-ingon, ug dayag kayo ang mga buhat sa unod nga mao kini. Unsay buhat sa mga unod giingon sa Galacia, sulat ni Pablo, ningon siya sa lawayong pagkighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba sa mga Diyos, pagsalamangka, pagdinumtanay, panagbingkil, pangabubo, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, nya pagpundok-pundok, no? Kasina, paghubog-hubog, mapatuyangong, hudyaka, ug mga butang nga sama nini pasidan-an ko kamo, matod pa ni Pablo, pasidan-an ko kamo sama sa akong pagpasidaan kaninyo kaniadto, nga ang mga nagbuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingarian sa Dios. So tataw og klaro kayo ang giingon din ni Pablo mga igsuon sa iyang sulat ngadto sa Galacia. Nga mao ni ang mga butang nga dili nga kahimo kanato nga dili kita makapanunod unya sa gingarian sa Dios. Si Santiago usab nagsulti kanato nga ang usa ka tinuod nga maalamon nga tawo dili mangita sa hakog nga himaya. Ang usa ka maalamon nga tawo dili mangita sa hakog nga himaya ug ganansya kundi sa pagkamapuanguron, no? O paghatag, mapuanguron nga paghatag. Ang kaalam nga gikan sa itaas gihulagway niya. Matod pa ni Santiago, gihulagway niya nga putli. Mahigugmaon sa kalinaw, mahuna-hunaon niya sinsiro. Sa kasukwahi, ang hakog nga ambisyon nagpatunghag kaguliyang sa tanang matang sa dautan binuhatan sigurado nga binuhatan kini ni Satanas.
Ang tanang kaguliyang kasamok, kasukwahi, panagsumpaki, mao ni bunga sa pagkawala nato'y pagtuo sa Dios. Diin, mauna ang nagpabilin, nagpataliwala ang buhat sa atong kaaway. Hinumdumi mga igsuon nga ang atong kaaway 24/7 nagpanglihok. Nangita og paagi nga kita mabuntog. Apan salamat sa Ginoo kun doon natay pagtuo sa Dios, dili gina siya makahilabot mga igsoon. Apan sa kanunay nangitag lugar higayon. Mura na siya og liyon nga anda mo tukob kanato kung kita mulayo diha sa Dios. Santiago 3:16-18 ngato 18 ningon, kay diin gani ana ang kasina ug ang hinakog nga tinguha unsay anaa? Anaa usab ang kagubot ug ang tanang ngilad nga buhat. Aton timan-an. Apan ang kaalam nga gikan sa kaytas-an una sa tanan putli. Unya makidaiton, malumo, mamati ug katarungan, puno sa kaluoy ug sa mga maayong bunga. Walay pinalabi ug dili tig pakaaron ingnon. Bersikulo 18 nag-ingon, og ang bunga sa pagkamatarong diha sa pakigdait gipugas alang sa mga nagbuhat ug kalinaw. So gitawag kita sa Dios mga igsuon nga kita magbuhat ug angay nga butang nga maghatag og kalinaw dili lang kanato kundi sa ato usab ng mga kaigsunan ilabi na dinhi sa iglesia. Ang kaaway sa imong kalag adunay duha lamang ka plano sa gubat, espirituhanong gubat. Gamiton ka sa Dios nga imuhang makita nga butah ka kung kinsa ang Dios. Dili na nimo makita kung unsa naa ba ang Ginoo, naa bay Dios o wala. Unya ikaduha na nga gabuhat sa kaaway, butah ka kung kinsa ka. Dili na nimo mahibaw-an kung unsa na ang imuhang baruganan diha sa Dios. Ug dili na nimo mahibaw-an kung unsa ang imong gibuhat, maayo ba o dili, tungod kay ikaw butaan sa kaaway aron ikaw makahimo og mga butang nga salawayon, unya ikaw mahimo ng kaaway sa Dios. Ang lisod, labing lisod sa tawo nga atubangon mao ang usa ka adunay mapaytas-on nga katagbawan sa kaugalingon. So kung ang usa ka tawo mga igsoon anaa ning maong hiyas o ani aning batasan nga mapaytas-on kayo o gusto siya ang iyang kaugalingon pirmi mo tagbaw, mao nay pinakapait atubangon nga tao sa atong kinabuhi. Kung moingon ka nga gibalaan ka, ipakita kini. Kung doon natay atong gibarugan, o doon natay gipadayag nimo sa imong mga kaigsuunan nga anaa ka ni Kristo, gibalaan kita ni Kristo. Busa ato usab nga ipakita sa atong mga igsuon ikaw gibalaan sa Dios. Ang kasinatian kinahanglan nga tinuod kaayo nga kini makita gyud sa imong kinabuhi. Kay wala man kay ikasulti mga igsuon kung wala kay nasinati. Dili man ka mahimo musangyaw sa pulong sa Dios ug dili ka mubasa sa Biblia sa pulong sa Dios. Dili ikaw makahimo pagtambag sa usa ka tawo nga naa sa kasubo, nga naa sa kaguol kun wala usab kamo sinati nining maong kahimtang. Mao na mga igsuon nga pagbantay sa bisan unsang pagtuo nga makapatuyang nimo sa kaugalingon o makatagbaw sa kaugalingon kanang pagtuo nagagikan mismo na sa gahong sa impyerno. Nahibaw mo ko sa gahong? Dako kay na nga gahong lungag mga igsoon nga gikan sa impyerno. Bisag unsa pa kini kanindot paminawon gikan gid kini sa kaway. Mao na gitawag ni Pablo ang tanang magtutuo sa mas taas nga sukdanan. Sa Roma nga nag-ingon tungod sa kadungganan ug pagkasinsiro nga atong hatagan og luna ang usag-usa nga nagkonsiderar sa uban labaw sa ato ang kaugalingon. Mao gini gidasig ni Pablo nato mga igsuon. Matud pa sa Roma 12:9 nag-ingon, kinahanglan walay magminaot, walay pagminaot ang gugma. Dumti ninyo ang dautan, kupot sa maayo. Paghigugmaay kamo nga mainiton sa usag-usa, ingon nga mga igsuon, paglabuanay kamo sa pagtahod sa usag-usa. Kung atong tanawon sa pikas mga igsuon kaning gihimo nga dili sa mga dautan, nagpalabuanay kini sa ilahang kaugalingon. Nagpalabuanay sila sa ilang naibaluan, nagpalabuanay sila sa ilang kahimtang, apan ang giingon ni Pablo dinhi sa sulat sa Roma, ngingon siya nga kamo paglabuanay kamo sa pagtahod sa usag-usa. Kabisan gani ang pagtahod nato sa usag-usa. Matud pa ni Pablo, magpalabuanay ta. Ang pasabot niya na mga igsuon nga, dili nato undangon ang atong pagtahod sa usag-usa. Atong tagaan o gibug-aton ang matag-usa ka nato. Atong tagaan og importansya ang atong igsuon kaysa ato ang kaugalingon.
Si Jesus nga atong supremo nga panag-ingna, nag-ingon diha sa iyang ebanghelyo, nga gibalik-balik niya. Nga dili kita maguna-huna sa kaugalingon, kundili musunod sa iyang hingpit nga panig-ingnan, nga nagbukbo sa iyang kinabuhi alang kanato. So kung unsay gibuhat ni Kristo sa atong kinabuhi, mga igsoon, matud pa ni Pablo nga ang maong ebanghelyo gibalik-balik na gyud nga dili kita maguna-una sa tuang kaugalingon, kundili musunod sa iyang hingpit nga panig-ingnan. Model nato si Ginoong Hesus. So atong kita musunod din ha kay kinahanglan nga kita mahimo kita nga susama usab ni Kristo. Diin ang iyang kinabuhi, iyang gibukbo sa matag usa kanato. Iyang gibuhi sa iyang kinabuhi alang kanato aron kita maluwas. Lucas 9:23-26 nag-ingon, og siya maingon sa tanan, kung adunay buot nga mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus matag adlaw ug mosunod kanako. Kay si bisan kinsa nga buot moluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon ini. Ug si bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, maluwas nini. Kay unsa may makuha sa tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan ug malaglag o mapildi ang iyahang kaugalingon. Kay si bisan kinsa nga maulaw tungod kanako ug sa akong mga pulong, ikaulaw usab sa anak sa tao. Ang inig-abot niya diha sa iyang himaya ug sa himaya samahan ug sa mga balaang anghel. Gipasabot dinhi mga igsoon nga kinsa katong mag-desire gyud, magsiguro sa ilang kaugalingon nga kaluwasan, mawad-an ni ini. Tungod kay ang kaluwasan dili gumikan sa atong pagpaningkamot, dili gumikan sa atong gibuhat, dili gumikan kung unsa ta kamaayo. Ang kaluwasan gikan lamang kana ni Kristo. Dili na nato makabot kun dili gikan lamang na sa Dios. Gingon dinhi kun unsa man ang makuha sa tao kun maangko niya ang tibuok kalibutan. Mag-unsa man kun imo ang tanang bahandi, mag-unsa man kun imo ang kalibutan apan ang imong ngadtos kalaglagan. Muna gidasig ni Pablo sa iyang sulat mga igsuon nga atong tan-awon dili ang mga butang ning kalibutana kun dili motutok tangadto ni Kristo nga mao ang author and perfecter sa tuang pagtuo. Kay wala tay pagtuo mga igsuon dili gid malipay ang Dios. Ay katulong nga punto nga atong tan-awon mga igsuon mao ni ang pagkamasinugtanon. Atong makita nimo ang pulong mga igsuon kun atong basahon ang Filipos 2:5-8 nag-ingon dinhi. Batuni kining huna-huna diha kaninyo nga nabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Nga bisan tuod siya naglungta diha sa kinaya sa Dios, wala siya maguna-una nga ang pagkigtupong sa Dios usa ka butang nga huptan. Apan gihawasan niya ang iyang kaugalingon diha sa kinaiya sa usa ka ulipon diha sa iyang pagkasama sa mga tao ug sa nakita diha sa tawhanong dagway siya nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon ngadto sa cross. Ingon niya ang gibuhat ni Kristo mga igsoon sa atong kinabuhi nga bisan pa nakita niya walay malilong kay tungod dayag sa iyang mga mata ang tanang mahitabo karon sa unahan o sa umaabot, nakita niya kung unsa kalisod, unsa kang kasakit ngiyang atubangon, apan siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Dili lang sa kamatayon dinis kalibutan, apan ang iyang kamatayon nga pait kayong iyang natagamtaman mo ang kamatayon na dito sa krus. Kamatayon sa usa ka kriminal, apan ang Dios nagpaubos sa iyang kaugalingon, nagmasinugtanon siya bisan pa sa kamatayon. Dini makita nato migsoon nga si Pablo tin-aw kay nag-ingon nga kita kinahanglan adunay sama nga kinaiya nga nabatunan ni Kristo Jesus. Sa diyang siya miani sa yuta isip usa ka tawo, gitawag kita sa samang pagpaubos nga gipakita ni Kristo pinaagi sa iyang pagkinabuhi dinhi sa yuta. Kung unsa man ang iyang gihimo ang mga pagtulunan nga nakatunan mahitungod ni Kristo sa iyang kinaiya sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, gidasig kita ni Pablo nga giingon niya nga kinahanglan atong sundon ug paubos nato ang atong kaugalingon diha ni Kristo. Kung atong tan-awon mga igsuon kining mga daghang pagtulunan nga atong gihisgutan, ang lintunganay ani mga igsuon kung atong tan-awon ang kinatibuk-an usa lamang kapulong, pagpaubos, humility. Mao na ang atong makita dinha. Atong basahon sa Filipos 2:4 nag-ingon, kinahanglan nga matag usa ka ninyo magtan-aw dili lamang sa iyang kaugalingon nga kaayuhan, kundi sa mga kaayuhan usab sa uban.
Dili lang kayuhan sa mga kayuhan. Mas labi importante ang atong igsuon, mga igsuon, kaysa atong kaugalingon. Nga naman, tagaan mo example. Kung ikaw, mutabang ka sa, labi na gyud sa nakinahanglan, unya, aduna li mo kasing-kasing sa imong hunahuna, nga unsa may unya akong gamiton ug ako ning ihatag. Mga igsuon, ang Diyos nagtanaw. Nagtanaw sa motibo sa imong kasing-kasing. Kung imong ihatag, ilabi na gyud ang katapusan imong panginahanglan ngadto sa tao nga nagkinahanglan, ang Dios mo panalangin kaninyo. Sama sa atong nakatunan usab diha si Biblia sa usa ka byuda. Nga diin ang katapusan na lang niyang sintimo nga iyang gigunitan, nga mao'y maghatag og kinabuhi sa iyang apo o sa iyang anak. Iya kanang gihatag ngadto sa Dios. Wala siya magpanuko, gihatag niya ang katapusan, samara nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi ngadto sa Dios, kay siya nasayod nga ang Dios gayod ang maghatag kaniya og panalangin. Ang Dios gayod ang maghatag kanato sa tanan natong mga panginahanglan. Kung mangita ta og interes sa uban, panalitan gusto ta nga ang kanang tawhana kanato igsuon makabaton og interes kanato. O kita gusto maghatag og interes sa uban, ang implo o example ni mga igsuon mao lamang si Ginoong Hesukristo nga nagpakita nato kung unsa ang tinuod nga pagpaubos diha sa bersikulo 6 nga atong makita ang unang yawi mao ang pagpaubos diha sa ehemplo. Diin si Jesus iyang gitugyan ang iyang kaugalingon ngadto sa kamatayon. Atong basahon ang Filipos 2:6 nag-ingon nga bisan tuod siya naglungtad. Kanang naglungtad siya, nagpabilin, hangtod sa hangtod. Bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios. Wala siya maguna-una nga ang pagkigtupong sa Dios usa ka butang nga huptan. Sa iyang pagkanaog dinis kalibutan mga igsuon, nasayod siya kung unsa iyang gibiyaan. Nasayod siya kung unsa siya dito sa iyang gibiyaan, dito sa gingarian sa Dios, ana ang tanang kalipay, unya siya pagyud Dios, nanaog siya dinhi ug nakita niya nga iyang kaugalingon tupong siya sa Dios, pareho siya sa Dios, pero usa ka na kabutang nga wala niya guniti. Usa ka na kabutang gibuhian ni Jesus tungod siya dakong gugma diri kanato. Apan nato sabsabton mga igsuon nga bisan pagibuhian niya ang tanan nga katungod nga naa kaniya atong hinumduman nga wala niya biyae, wala na mabuhi nga iyang pagka-Dios o iyang pagagamanan, nagpabilin kana. Ang iya lamang gibuhian nini nga wala gyud siya makigtupong sa Dios. Nanaog siya gikan dito sa langit diri sa yuta aron pagluwas kanako ug kaninyong tanan. Mao ni ang gihimo ni Jesucristo nga diha sa dagway sa Dios, wala mag-isip nga iyang kawaton o kuhaon o makigtupong siya sa Dios. Si Kristo diha sa dagway sa Dios, unsay buti pasabot niini, naghisgot kini nga dili siya dormat o tumbanan lang. Sa iyang pagpaubos, usag gyapon siya ka Dios. Wala mawagtang ang iyang pagka-Dios mga igsuon. Gingon dinhi nga si Kristo mao ang Dios ug iyang giklaro kana sa dihang gisulti niya kini nga mga pulong sa Juan 10:30. Unsa may gingon niya sa Juan 10:30? Atong basahon, nag-ingon din na. Sa gingon diha, kamoy basa mga igsoon, napagaw na ko. Atong basahon. Oh. Klaro kayo, tataw kayo mga igsoon sa 1:3, nag-ingon siya nga ako ug ang amahan usara. So makita nato nga sa pag-ingon dinhi nga naglungtad siya diha sa kinaiya sa Dios, nagpabilin gyapon ang iyang pagka-Dios. Wala siya magunana nga ang pagkigtupong sa Dios diha sa kabutang nga iya kanang gunitan. Ngano man tungod kay ang iyang desire sa iyang kasing-kasing, ang iyang tuyo sa katawhan nga kitang tanan madala ngadto sa kimayaan ug maluwas kita sa tukma nga kamatayon didto sa kalayo sa impierno. Ingon niya na ang desire ni Ginoong Hesukristo nga wala niya igsapayan nga siya Dios, wala niya hunahuna nga siya anak sa Dios, ug wala niya tan-awa nga siya magkigtupong sa Dios ug iyang gamiton ang iyang pagka-Dios sa sakripisyo o kasakitan nga iyang giatubang o iyang gisinati o sination dinis kalibutan. Kini hugpong sa mga pulong nga igsoon sa taga Pilipos sa 2:6 purma sa Dios kini nagpasabot sa pagka-Dios ni Jesucristo. Siya mao ang Dios. Atong makita nga ang iyang pagka-Dios nga gipamatud-an sa hugpong sa pulong nga katumba sa Dios. Siya managsama sa Dios tungod kay siya bisag unsa pa ang mahitabo o unsa pa ang iyang buhaton magpabilin gud siya nga Dios.
Ana kaniya ang tanang katungod ug mga pribilehiyo sa Dios nga dili gayud niya mawagtang. Dili gayud ni mawala mga igsoon bisan pa sa iyang pag-anis kalibutan apan nagdumili siya sa hakog nga paghawid sa iyang gibarugan nga posisyon isip bililhon nga kabtangan nga gamiton alang sa iyang kaugalingon. So wala niya gamita ang iyang gahom, ang iyang pagkadios, ang iyang pagkabililhon, wala niya gamita alang sa pagluwas kanato kundi mismo siya nagpaubos nanaog dinis kalibutan aron ug alang sa ato ang kaluwasan. Ingon niya na ang humility. Ingon niya ana ang pagpaubos ni Kristo nga gibaliwala niya bisan pa iyang atubangon ang iyang kamatayon. Ug sa samang higayon mga igsuon ayang paghimo dinhi sa iyang pagkamasinugtanon gibayaw siya sa amahan sa iyang gihimo. Atong basahon ang Filipos 2:9-11 nag-ingon dinhi busa ang Dios mibayaw kaniya sa kahitasan o gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan aron nga diha sa ngalan ni Jesus ang tanang tao muluhod dito sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug ang tanang dila magsugid nga si Ginoo si Hesukristo alang sa pagdaig sa Dios nga Amahan. Unsay katuyuan alang sa pagdaig sa Dios nga Amahan. Kita mga igsoon, dali ra kay ta mawadaan og kadasig kun atong tan-awon. Sa palibot, ang pagkadautan, ang sala nga nagpalibot kanato, ang kahasol nga mga nahitabo sa atong palibot. Ang kahasol nga nahitabo sa kalibutan mahimong makapag-uol kanato apan miabot ang adlaw. Moabot ang adlaw nga matagtuhod, muluhod ug ang matag mo kumpisal nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios Amahan. Kung kita mga igsoon, nagpakabana ta sa atong palibot o sa mga panghitabo sa gawas, bililhon ang atong kinabuhi apan ato lang usikan sa usa ka higayon. Sama sa nahitabo, bag-o lang. Gikutlo ang kinabuhi, pinagi sa wata masayod kung unsa ang hinungdan, panimong makita ang kamatuoran nga naa diha sa imong atubangan. Gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo ang atong kinabuhi, ang matag usa kaninyo. Unya sa takulahaw lang sa usa ka pamaylok atong wadon. Ang hinungdan ana mga igsuon mo na ang mga makita nato nga mga kahasol, ang mga problema, ang mga pagkadautan sa atong palibot. Wala na malilong nato mga igsuon nga dito sa gawas gubot na kaayo. Pasalamat ta sa Ginoo dinhi nga wap ata mapiksi diya silahang mga missile. Gubat diri, gubat dito. O kita atong ibutang atong kaugalingon dito mga igsoon, ambot lang ka og unsa sad kay atong kahimtang. Mao na nga magpasalamat ta sa Ginoo apan bisan pa nagatubang ta og dakong hudlat sa atong silingan nga nasod. Wala sa na malilong nato. Unsa ra man ta nga nasod mga igsoon, gamay ra man kaayo. Apan bisan pag unsa ka gamay sa ato ang nasod, ang atong tigpanalipod way lain kundi si Kristo. Walay makatupong, walay makalabaw, walay makabuntog tungod kay siya Dios. Iyang ipakita ang iyang pagkagamhanan kung ang iyan ang katawhan mo hilabdan. Ang importante lang mga igsoon ng magpabilin ang atong pagtuo nga na kaniya. Nasayod kita nga siya tinubdan sa kahimayaan. Una sa tanan, ang Dios nga Amahan nga nagbayaw usab kang Hesukristo nga anak, busa gibayaw usab siya sa Dios pag-ayo. Sa gibuhat ni Kristo mga igsoon diha sa pagpaubos, diha sa pagpakamatay alang kanato, gihatagan siya og kahimayaan sa Amahan pinaagi sa pagbayaw ngadto sa kahitasan. Filipos 2:9 nag-ingon, busa ang Dios mibayaw kaniya sa kahitasan og gihatag kaniya ang ngalan sa labaw nga labaw sa ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Adunay rason nganong gibayaw siya sa Dios. Mao na atong mabasa diha sa bersikulo 8 ang rason nganong gibayaw si Ginoong Hesukristo sa Dios matud pa sa Filipos 2:8, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon bisan pa sa kamatayon diha sa cross. Lisod ang pagsunod kung unsa man ang gusto ni Ginoong Hesukristo nga mahitabo sa atong kinabuhi.
Apan hinumdumi mga igsuon nga kung siya adunay isugo o dunay gustong buhaton sa atong kinabuhi, dili kita ang muhimo nini mga igsuon, kundi ang ato lamang ang pagkamasinugtanon. Dili kita mutan-aw nga ang lisod kayo ang iyang tudlo o gisugo kanato nga buhaton. Ang ato lamang kung ikaw masinugtanon o matinumanon, dili ikaw ang musinati nini kundi si Kristo. Kay siya ang nianis kalibutan aron pagpaubos. Si Kristo nagpaubos sa iyang kaugalingon diha sa pagkamasinugtanon hangtod ngadto sa cross. Nahimo siyang usa ka ehemplo aron atong sundon nga ang Dios nagabayaw ni atong nagpaubos sa ilang kaugalingon. Tataw klaro kay mga igsuon nga diha sa Mateo 23 bersikulo 12 nag-ingon, og si bisan kinsa nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, og si bisan kinsa nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. May posibilidad mga igsuon nga kita sa atong Kristohanon nga kinabuhi, nga atong gitan-aw atong kaugalingon o atong kinabuhi nga kita nag-una sa uban. Apan hinumdumi mga igsoon ang atong relasyon diha ni Ginoong Hesus, dili kini og kinsa nauna, kundi og kinsa ang anaa kanunay kaniya. Bisan pag-ulahi kita ni dawat ni Ginoong Hesus, bisan pag-ulahi na kita nagpagamit sa atong kinabuhi nga ni Hesus, ang gitan-aw kinsa kadtong matinud-anon nga nangalagad kaniya. Santiago 4:10 nag-ingon, ipaubos ang inyong kaugalingon at tubangan sa Ginoo ug siya magtuboy kaninyo. Ipaubos ang inyong kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Sa 1 Pedro 5:6 nag-ingon, busa pagpaubos kamo ilalom sa gamhanang kamot sa Dios aron kamo iyang ituboy unya sa gitakda nga panahon. Aduna gid panahon mga igsuon. Dili makawang o dili mausik ang atong kinabuhi dinhi ning kalibutana kung anaa ta ni Kristo. Ang atong pagpaubos mga igsoon adunay ganti. Gipakita kini nga ehemplo diha ni Kristo nga sa iyang pagpaubos gibayaw siya sa Dios. Lahi man ang pagbayaw apan klaro kayo dinhi sa bersikulo 6 sa Pedro nga niingong pagpaubos kamo ilalom sa gamhanang kamot sa Dios aron kamo iyang ituboy unya sa gitakda nga panahon. Dunay panahon nga gitakda ang Dios sa matag usa nga kita ituboy niya ngadto sa kaytasan ug dad-on ta niya ngadto sa iyang gingharian alang sa atong kaluwasan. Si Kristo nagpaubos sa iyang kaugalingon aron mamatay sa krus. Ug mao kini ang rason nga gibayaw siya sa Dios. Kinahanglan natong sundon ang iyang panig-ingnan ug ipaubos sa atong kaugalingon ug ang Dios mao usa ang mubayaw kanato. Dili sa ingon nga atong sundon no magpalansang tas krus mga igsuon, kundi ang gingon dinhi nga atong sundon ang panig-ingnan. Ug unsa may iyang gibuhat, unsa may iyang tumo ug tuyo ngano iya kining gihimo, mao kini ang iyang gibuhat ang pag-antos alang kanato aron dili na kita sinati sa maong pag-antos ug dili na kita sinati sa maong kamatayon nga mao ang bayad o bugti sa sala nga atong nahimo. Siya ang nidawat, siya ang nagpalansang, siya ang nagpakamatay aron kita makalingkawas dito sa tukma gayon nga kaalautan. Mao na mga igsoon madunay mga selebrasyon nga panahon sa mahal adlaw. Nga sundon gyud nila unsay gihimo ni Kristo. O unsay gibuhat ni Kristo, unsay nahitabo kang Kristo. Magsakit sa kaugalingon, magpalansang sa krus. Kay nagtuo sila kana mo makawagtang sa ilang sala. Sultian ko mga igsuon hinuon nagtipon og samot ang sala nga ilang gihimo. Ngano man, it's a blasphemy. Bugal-bugal kana sa gihimo ni Kristo tungod kay walay si bisan kinsa nga makatupong ug makahimo sa sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus dinhi kanato. Ang paghimo niya na mga igsoon usa kana pagbugal-bugal sa pagkagamhanan ni Kristo ug sa iyang pagkabalaan ug sa iyang pagkadios. Dili kita makahimo sa pagsunod Ginoo sa gibuhat sa Ginoo ang iyang giingon panag-ingnan. Ipakita kun unsa ang mga maayong butang nga gitudlo kanato mo nay atong buhaton. Dili kay musunod ta ngadto kun unsa iyang buhaton nga palansang ta sa krus nga nahibalo kita nga dili ta makaantos
niya ng kasakitan si Kristo lamang alang kanato. Atong ipaubos ang atong kaugalingon ug ang Dios mao ang usang mubayaw kanato sa tukmang panahon. Apan kinahanglan sab ngatong sabton nga ang pagbayaw kang Hesus lahi sa paagi nga kita pagabayawon sa Dios. Lahi ang iyang pagbayaw ni Ginoong Hesukristo tungod kay iya kanang bugtong anak. Ug lahi usab ang pagbayaw sa Dios ni Ginoong Hesus tungod kay ang kasakitan nga iyang giantos walay makatupong, walay makahimo, walay makalabaw tungod kay iya kining giangkon ang tanan alang kanato. Gibayaw sa Dios si Ginoong Hesus. Ang Dios Amahan nagbayaw kang Hesukristo sa katapusang bahin sa bersikulo 9 atong makita nga iyang gihatag kang Hesus ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan, ang hataas nga ngalan nga walay kinutuban. Ug dili lang kini usa ka ngalan apan kini ang ngalan nga gihatag sa Dios. Atong basahon ang buhat. Buhat 2:32 ngadto 36. Niingon dinhi mga igsoon. Tan-aw na to. Excuse me. Kining maong Hesus gibanhaw sa Dios ug nini kaming tanan mga saksi. Busa ingon nga gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios ug nadawat niya gikan sa amahan ang saad nga Espiritu Santo ug siya mibubo niini. Ug kini inyong nakita ug nadungog kay si David wala musaka ngadto sa langit apan siya gayod ang miingon ang Ginoo miingon sa akong Ginoo lingkod sa akong tuo. Hangtod nga ang imong mga kaaway himuon akong atumbanan alang sa imong mga tiil. Busa pahibalua gayod ang tibuok banay sa Israel nga ang Dios naghimo kaniya nga Ginoo ug Mesiyas kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus. Mao ni painumdum mga igsoon sa mga katawhan nga midasig ug misugat ni Ginoong Hesus sa panahon sa pag-adto niya sa Jerusalem. Ug mausab ang mga katawhan mga igsoon nga mo'y nagpalansang sa krus, nagsyagit ug nagsinggit nga ilansang siya sa krus. Mao ni gingon dinhi sa mao ni ang gipasabot dinhi sa buhat 2. Busa pahibalua gayod ang tibok banay sa Israel nga ang Dios nga naghimo kaniya nga Ginoo ug Mesiyas kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus. Mao ang Mesiyas, mao ang Dios nga si Ginoong Hesukristo. Si Jesus mianhi ingon nga manluluwas apan gibayaw ingon nga Ginoo. Mao na nakalahi mga igsoon ang Dios naghatag kaniya sa ngalan labaw sa tanang ngalan uban nga ngalan. Labaw sa tanang ngalan. Lahi ang pagbayaw sa Dios nga mahan ngadto kaniya. Kung atong makita mga igsoon, kung siguro nabasa ninyo adunay 256 nga ngalan nga gihatag sa Biblia alang ni Ginoong Hesukristo. Daghan kaayo, no? Mao nang giingon dinhi nga gihatagan siya sa ngalan labaw sa tanang ngalan kay naay ngalan nga makita nato sa Biblia 256 ka ngalan apan ang ngalan nga gihatag sa Dios ngadto ni Ginoong Hesukristo mao ang labaw sa tanang ngalan nga gihatag kaniya diri sa kalibutan. Wa mabasa sa Biblia. Ang iyang ngalan labaw sa tanan, gibayaw sa Dios si Hesukristo gihatagan niya siya og ngalan nga angay gayon nga gibayaw kaniya. Sa bersikulo 10 ug sa unang bahin sa bersikulo 11 atong makita ang tubag sa gibayaw nga Kristo, ang tubag sa iyang kahimayaan atong basahon diha sa Filipos 2 ug 10. Ningon siya, aron diha sa ngalan ni Hesus. Aron diha sa ngalan ni Hesus ang tanang tao muluhod dito sa langit dinhi sa yuta ug sa ilawom sa yuta. Mga igsoon, moabot ang higayon ug ang adlaw nga ang tanan nga mabuhi ug ang tanang buhi muluhod sa ngalan ni Hesus. Moabot ang adlaw nga ang tanang dila magsugid o magsulti nga si Ginoong Hesus, nga si Hesukristo mao gayud ang Ginoo. Siguro magunahuna ta kung kanusa ka na ang adlaw. Siguro atong klaruhon kung kanusa gina umuabot ba ka ng adlaw. Inumdumi mga igsoon nga ang kalibutan nga atong gipuy-an sa ngalan ni Hesus sagad kayo hinungdan nga dunay kagubot nga mahitabo. Sa ngalan ni Hesus adunay pagdasupaki. Sa ngalan ni Hesus adunay dili pagkasinabtanay.
Tungod kay kining mga tawhana wala mag-usa silang kasing-kasing, wala mag-usa silang gugma, wala mag-usa silang hunahuna ngadto sa Dios. Wala maghatag og bili sa isig kaingon, wala maghatag og interes nga labaw pa silang kaugalingon, mao na nga aduna gayoy kagubot nga mahitabo tungod kay ang gipuntariya sa mga Kristohano, ang gipunting sa mga Kristohanon mao si Kristo nga nagdumala nining kalibutana nga mao'y naghatag kanato sa tanang butang. Adunay daghan nga dili muluhod ngadto kaniya. Apan dili na makapausab sa kamatuoran nga siya mao ang Ginoo. Kay niingon din ang giingon din sa Biblia mga igsoon nga moabot ang adlaw nga ang tanan walay mahabilin, walay dili muluhod, ang tanan muluhod. Inig-abot sa panahon. Ang tanan muyukbo kaniya. Unya kun atong tan-awon dinhi sa maong bersikulo mga igsoon nga gingon dinhi sa bersikulo 10. Atong balikon pagbasa ang Filipos kapitulo 2 bersikulo 10 nag-ingon, aron nga diha sa ngalan ni Jesus ang tanang tao muluhod didto sa langit, dinhi sa yuta o ilalom sa yuta. So kung atong tanawon adunay tulo ka grupo o adunay tulo ka pundok nga mga binuhat nga muyukbo kang Hesus. Ang mga binuhat nga naa sa langit, ang mga binuhat nga niya sa yuta, ug ang mga binuhat nga naa ilalom sa yuta. Ug unsa man kining mga binuhat nga naa sa ilalom sa yuta? Nahibalo tag kinsa na sila. Hibalo ta, mao nay gingharian karon sa kaaway. Mao na ang tanan ato sa langit, na siyuta, na simpirno, apel, muluhod, diya ni Kristo. Walay mga intelihente nga binuhat, mga anghel, mga santo sa langit, mga tao nga nagpuyo sa yuta. Ubisan si Satanas ug ang mga demonyo. Ang mga dili luwas nga nasa impierno sa tibok universo sa Dios nga sila makaikyas. Ang tanan muyukbo sa kabubuton. Sila pabuhaton gayud niini inig-abot sa maong panahon. So ang tanan, mao nagingon ang tanan, muyukbo gayon ni Kristo. Ang mga tagtuhod, muluhod, ug ang matagdila, mukumpisal nga si Jesucristo mao ang Ginoo. Unya katong dili, muyukbo karon, muyukbo niya ng adlawa. Ang nagmagahi karon, mga igsoon, ang katong wala mo sanong diya sa pagtawag ni Kristo, inigabot anang panahon na, muluhod, muyukbo. Sila ni Ginoong Hesus. Katong nasakitan sa ngalan o napakya sa pagsugid kaniya, ingon nga Ginoo, tung wala mo sangyaw sa pulong sa Dios. Wala mo buhat sa ingon, yan ang adlawa, muluhod. Ato ning tan-awon mga igsuon nga dili ni maong higayon nga kitang tanan maluwas inigluhod. Si Pablo wala magpasabot ini nga usa kini ka universal o kinatibukan nga kaluwasan. Apa nagpasabot ini nga ang matag persona nga binuhat tanang mga tao nga binuhat sa Dios sa katapusan mukumpisal sa pagkaginoo ni Kristo. Bisan uban ang malipayong pagtuo, uban ang mga nangasuko ug mga walay paglaom, moabot ang panahon nga sila muluhod, muyukbo ug mukumpisal ug mo deklarar nga si Ginoong Hesus mao ang Dios. Ang tanan walay gibilin. Ug atong tanawon sa Filipos 2:11 nag-ingon, ug ang tanang dila magsugid nga Ginoo si Jesucristo alang sa pagdahig sa Dios nga man. Ang tumong niining tanan mga igsuon maong paghimaya sa Dios, mao nga ang katapusan ug ang katuyuan sa tanan, isip magtutuo bisan unsa ang atong buhaton, ang mahinungdanon nga mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. Tungod sa kadako nga gibuhat ni Kristo diri kanato, siya nagpaubos alang sa atong kaluwasan. Mao na atong makita mga igsuon nga grabe ang iyahang humility. Nagpabilin siyang Diyos apan iyang gikalimtan ang iyahang pagagamahanan. Wala niya gamita. Mao na nga karon ang higayon mga igsuon. Na ako'y nabasahan nga karong panahon na
Mao ni gyud ang panahon nga kita muluhod ni Ginoong Hesus. Kay nag-abot niya sa takna nga kitang tanan paludhon. Dili nagpasabot nga kita luwason, kundi bisan pa ang iyang paghukman paludhon, pailhon nga siya ang matuon nga Dios. Dayon sa kasugilanon mga igsuon nga atong matugbang niining maong kahimtang sa katawhan. Dayon sa kasugilanon sa laing nasod, nakalimot lang ko sa ngalan, nga adunay usa ka kabayo nga dagdagan. Kusog kayo ang dagan sa kabayo. Nga naigi guyod nga karwahe. Unsay tawag ana, karumata o karwahe, basta naay kar, no? Naigi guyod. Pero naanay nakita sa usa ka tawo nga naay bata nga nasakay. So wala ta kibaw nga gibiyaan tos kutsilyo. Sa kutsiro, nakalimot siya siguro nga naay bata sa luyo niya karon nagwild siguro binidagan na niya. So usa ka lalaki nga iyag yung gibuhis ang iyang kinabuhi. Iyang gigukod ang kabayo. Pagukod niya sa kabayo, iyang gunitan haron maluwas ang maong bata. Iyang gibugti ang iyang kinabuhi nga bisan pa sa kamatayon haron lang maluwas ang maong bata. Sa laktod nga istorya, naluwas gud ang bata mga igsuon pero hapit gud mamatay ang maong tao. Pag-abot sa panahon kining bata nga iyang giluwas, unsa bang pagkaunsaha nga nahimo man siyang masinupakon sa balaod. Nahimo man siyang kaaway sa balaod ug nahimo siya nga naghimo siyang mga salaod nga dili gyud angay pasayloon. Sa diyang gidala na siya sa korte o sa kadlaw niya tubang na siya ngadto sa maghukom sa huwis. Unya sa wala pa maghukom ang huwis kaniya, niingon ang bata, dili ba ikaw man tong nagluwas nako sa gamay pa ko? Labaw nang nakaibalo ang huwis daan nga siya tong bataa. Sa ngalan palang daan, sa kaso nga dagdagan, nahibaw na siya nga kining bataa mo ni akong giluwas sa una pa. Katong bata nga dako na, nakahibaw na siya atong higayon na. Kato lang higayon na. Mao to ningon siya, kay imo kong giluwas sa una, karon luwas sa sad ko. Ayaw ko og kanang siluti sa kamatayon. Unsay gingon sa huwis? Kaniadto gitagaan na ti kag higayon. Gihatagan kag higayon nga maluwas. Apan karon hukman ti ka. Ako ang imong maghukom. Sa una ako ang imong manuluwas, karon ako ang imong maghuhukom. Hukman ti ka sa kamatayon. Di ba? Mao na gihimo ni Ginoong Hesus. Mao niya na atong dangatan nga kita karong panahon na mga igsoon magmagahi ta sa pagluhod, magmagahi ta sa pagdawat ni Ginoong Hesus nga wala tay relasyon ini kaabot sa mga panahon ani ni Hesus sa unang higayon siya usa ka manuluwas apan kanang higayon na nga ang tanan mo luhod mao nang higayon nga siya mahimong maghukom ug ang tanang nakasala makabaton gayud sa ilahang silot. Mao toy susama atong ilustrasyon. Mao na nga atong andamon atong kaugalingon mga igsoon. Atong tan-awon, susihon, nato atong kinabuhi. Asa na kita dapit diha ni Kristo. Ug unsa nay atong kahimtang, atong kinabuhi. Ug asa na dapitan na punting ang atong pagtuo. Anaa ba ni Kristo o anaa din sa kalibutan? Mao na ang atong hinumduman. Ang kaluwasan karon dili unya, dili ugma, dili sunod adlaw. Kay basin ugma, lahi na ang tanan. Usa kong pagdasig mga igsuon nga magpadayon ta sa atong kinabuhi diha ni Kristo. Ug atong tan-awon ang dakong buhat nga gihimo niya, ang iyang pagpaubos, ang iyang pag-antos alang kanatong tanan nga atong usab, nga atong sundon kung unsa man ang iyahang mga maayong buhat o mga pagtulun-an nga iyang gihatag kanato. Obedience is better than sacrifice. Dili na kinahanglan mag-antos ang ato lang kita masinugtanon kung unsa man ang sugo ni Ginoong Hesus. Ang atong availability mao'y importante kayo atong obedience diya kaniya. Amen? Magampot ta. Salamat Ginoo, salamat o Dios sa imong pagtulunan nga imong gihatag kanamo Lord God. Salamat sa imong pagpahinumdom Ginoo Dios nga among hatagan og kigayunan, among hatagan og labaw pang bili ang among isig kaingon sama sa imong gibuhat sa among kinabuhi. Nga bisan pa man ang kamatayon gibaliwala nimo alang sa among kaluwasan. Miani kas kalibutan isip manuluwas Ginoo. Apan Lord,
Hikapa ang mga kasing-kasing sa imong makatawhan nga wala pa makaila kanimo Ginoo. Gamita Ginoo Dios ang imong mga katawhan nga niya ning maong dapit Ginoo God nga nakasabot Ginoo og nakasinati sa imong pagkamaayo ug sa imong gugma nga magkahiusa sila sa paghimo sa buluhaton nga imong gisugo kanila Ginoo man. Lord, daghan pa kay mga kalaganay sa laag sa gawas. Daghan kayo ang harbisonon, daghan kay anihonon apan ang mag-aani jutay ra gyud mga. O Dios, busa nagampo kami og mga mag-harvest, nagampo kami mga mag-aani sa mga kalaganay sa laag. Gamita ang kinabuhi sa imong mga katawhan nga niya dinhi nga mahimo sila Ginoo Dios nga ehemplo nga susama Ginoo sa imong gibuhat diri kanamo nga wala magsapayan nga ikaw Dios nga ramhanan nga moabot ang usab ang adlaw Ginoo nga ang imong katawhan nga maghimo nini pagabayawon ug salamat sa imong pagpahinumdom sa kanunay tuguti nga amo kining makakutlo kami ug amo kaning gamiton gi-apply sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi kining mong pagtulunan. Salamat Lord kining pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.